Yay. Wala mga kauban. Look sa akin. Mga pinakagwapo direct. Wala mga foreigner. Foreigner. 40 guys, 40 from Macau. So muna mong first island dito sa Britannia. Welcome to my guys. Welcome to my vlog guys. Guys, vlog guys. So guys, nakaon na mi karon. Wala mong baon. Lagi mo pag i-video, nahurot na. Wala mong foreigner. Foreigner. Si mami nga gamay. Ako rin! Hi guys! Welcome to my vlog. Sila nga foreigner. Ato mo. Kanal, luto ni siya nga foreigner. Overcook na. Overcook. Tingnan natin. Tingnan nato. Uy na nga ako, hello. Turista. Nangawat. Ako ba ako? Muna ako isa ka tita. Kinakusgan. Nagawat-awat. Muna ako manoy. Manoy nga gwapo. Ha? Kaya maliko sa ta. Video na! Sana manoy! Hi! Alin na bro! Alin na! First time nakaligot na ko! Ay, okay. Dami-dami ka! Hi! Welcome to Siargao! Hi, guys. Hi guys. Kulang ni isa, wala among dati. Kuha siya sa California. Kung makita nila mo, maglaway na lang ka. Ay, kita may maglaway. Si Daddy. So magkatala po sa next island. Kay island hopping gani. So magkatala po sa lain na po ng island. So amo po sa inaasa Picas Island sa dagat niya ko. Usuba na mo among lula. So ara dito sa dagat. So nanami sa mong second island guys. So ayang ang second island is gamay lang siya. Ang ilang gani. Siguro picture lang. Then ligo-ligo. Actually wala gid check on, wala siya mga punuan, wala siya. Basta kay na island lang gid siya. A few moments later. So approaching kami guys sa mga third island. So sa ilang third island na diri ang mga rides. So siguro mas malingaw ang mga bata. May mga rides, may mga jet ski, mga banana boat. Suliray, ngas kita na naman na kay aron way gansi. Laon di ay. Sige ka na ipalaon na kay aron.
Rides kami guys. Upat ka rides ang magsakyan. Salamat sa sponsor. Okay. So muna ikatulo nilang island. Murag naadrita ng mga kalingawan. Christmas sa Baligol. So mo nilang mga rides guys na sila banana boat. O wala ko kabulon sa ang uban sa tao sa uban. Mataga ko, mataga ko doon ka na, hindi ko paisa na mag-uwi. Modern na yung flying fish. Yung fly man daw siya. Kato sandig. Katong sandig. Kato ra yellow kay gwapo. Oy, sabi din. Oy, sabi. So hi guys, kini mo. Okay ni. Arche Ginoo ko Lord. Wala na lagi pa chilo diri. Wala mang ban. Nakabuha man ni. Gabi lang kamo. Wala, ako dati. Ay bago ma. Lamam nakaguba. Wala mo. Oh, Lord, ako pa ba na? Ngulba din dito. Ay, wala naman kahit. Magipasakay ko lang digil lang sa na maganin sa sakyanan. Ano?
of flashback. So, mga tamong rides guys, talingaw sa dini. Tuloro tayo ka rides sa Pinagkupan. So, manami dali nga island. Kabayran ng kalipay. Mahapitan lang nga kabuhi lang yun. Inay man ang last. Kasi kaduha, may grabe. Oh. Ulan dito po. So, ang among lola, ug ang iyang assistant, sila may na-enjoy kayo kay nara sila diri sa bangka. So, tara sila dira. Tara sila dira kay mga senior. Dirig pakalahot tayo sa mga extreme na mga rides. So, wala iya baruto ra kaya sa So, muna mo ang third island guys. So, Ito mga bigyan. Ang guba kong naong ba? yan. Lamanoy, nagtuukat nga limara na kakilo. Kaliray. Ni Oslog si Manoy, ay. Padulan na ng kwan, baruto. Ay, nakaul! Lala. Oh, nawa. Luma-luma lagi. Oh, yeah! So, ito na naman ang one guys. Ang island hopping sa Britannia. Ano ang video ng ganito? Ang nangan na po. Gamay bitaw. Tapos ang gamay sa auto niya. Balik kami sa Agi. Siyempre, asam din mo Agi. Agi anak. Ano ako mga judger. Ako mga igagaw. Mga judger. Apil po ko sa igagaw. Ako igagaw po ko Archie. Mo na sila ang mga nag-enjoy gid kayo. Kani nga mga naunga. Hindi pagbantay. Mo sa guard sa pambot. Hanas lagi nadlawan. Dili na guys. Wala lang tulay-tulay. Ano si Insang Si? Na Grabe nga si Lingi.